May gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ana usab kita karon sa ato ang YouTube channel. Have a nice day o mabuhay sa tanan. So atong nahisgutan sa unang video mao ang Mosaic Covenant ni Moses sa part 7 nga mao ang pagkigera sa Amalekanhon o sa Israelites. Giatake sa Amalekanhon ang mga Israelita o gipanguluhan kini ni Josue. Ug samtang si Moses ingon man siya aron og si Hor dito sila sa tumoy sa bungtod ug giisa ni Moses ang sungkod once nga maisa ang Israelites magmadaogon apan kung muus-us kini mo sugod na upod nga makadaog ang Amalekanhon. So nakita kini ni Hor o ingon man ni Aaron, so nakuha sila og bato ug gipalingkuran ni Moses. O diha sila sa matag kilid ug mitabang sila pag isa sa bukto ni Moses aron mapataas ang sungkod ug diha nagmadaogon ang Israelita. So ang mga Israelita usab na mibiya sila sa Rephidim o miadto sa disyerto sa Sinai. O si Moses tunga sa bukid aron makikita siya ngadto sa Dios. O miingon ang Ginoo kaniya nga isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob nga mao ang mga Israelita nga nasaksihan ninyo ang gibuhat sa mga Ehiptohanon ug giunsa kamo pagdala nganhi kanako sama sa pagdala sa usa ka agila ngadto sa iyang mga piso pinaagi sa iyang mga pako. Kung masinugtanon kamo kanako og magtuman sa akong mga sugo, mahimo kamo nga mga pinili nga mga katawhan. Ako ang tag-iya sa kalibutan o kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad sama sa usa ka ingon nga sama sa usa ka pari sa katawhan o nga gigahin alang gayud kanako. Ug dinhi gisulti kini ni Moses ngadto sa mga Israelites ug dinhi usab gihatag ang napulo ka sugo. So nahimo si Moses karon nga law giver nga ang napulo ka sugo nga gihatag sa Dios ngadto kang Moses o ngadto sa katawhan. So kining napulo ka sugo hangtod karon ana sa ato ang New Testament. So magtuman gyud ta kay mao giingon sa Ginoo nga kung magtuman ta mahimo tang pinili nga katawhan. So si Moses usa siya ka Hebreo liberator nga mao siya nagpalingkawas. Siya ang gigamit sa Ginoo aron paglingkawas sa mga Ehiptohanon o sa mga Israelites gikan sa mga Ehipto. Nga giulipon sila pag-ayo sa mga Ehiptohanon. So og si Moses usab usa kini ka leader, dako nga leader ni si Moses. Bisan pa man mibalibad siya sa Ginoo kay yungit-yungit siya apan masinugtanon siya giingon sa Ginoo nga ikauban nimo si Aaron nga maoy tigpamaba. So si Moses usab usa ka propeta. Usa-usab siya ka nagpakita og daghang mga milagro pinaagi sa sungkod nga gihatag sa Dios kaniya. Nga dagkong mga milagro nga nakita kini sa mga Ehiptohanon labi na sa mga Israelites ug dito ang mga Israelites nagaila sa Ginoo nga mao si Yahweh. So kining Moses Mosaic Covenant mao kini ang saad sa Dios nga palingkawason ang mga Israelites pinaagi ni
Moses. Ug ato kining ibasi karon sa New Testament nga mao si Kristo nga mao ang liberate kanato sa tanang mga sala. Siya si Kristo nga perfect, Dios nga matuod ug tao nga matuod. Mianhi siya sa kalibutan, dili lamang usa siya ka hari, kundi usa ka siya ka sulugoon nga pwede ra bisag unsay isugo. Tapos si Jesus Christ mao ang Savior of all mankind, sa tanang klaseng tao sa tibuok kalibutan. Ug siya usab ang naglukat sa atong mga kasal-anan. So siya usab ang atong kaluwasan. Ug nagpakita si Jesus Christ og daghang mga milagro. Ug ang mga tao nagkuyog kaniya tungod kay gusto silang makakita sa milagro nga gipakita sa Dios. Ug ang the greatest miracle nga nahimo mao ang iyang resurrection, nga dinha mismo ang iyang mga apostoles, si San Pedro, diha gyud nga mituo nga nakakita sa mga kamot agi sa usa ka lansang sa iyang mga kamot ug sa iyang mga tiil. So si Kristo wala na tay lain, no, nga dangpan pa sa atong kinabuhi karon nga grabe na natong mga na dawat karon kining pandemya. Bisan tuod aduna nay mga vaccine, pero daghan pang wala mabaksin o naa pa kana to ang protocol, naa pa nato karon ang giingon nilang third wave. So mao na nga, pero wala tay lain kakadangpan si Kristo kay siya ang atong manluluwas. So mao kini ang dako kaing milagro nga gipakita ni Kristo ang iyang manluluwas kanatong tanan, ilabi na diha sa paglansang diha sa krus ug sa iyang kamatayon ug ingon man diha sa iyang pagkabanhaw. Ug gibili ni Jesus Christ ang tanan nga mga ministriya, ang tanan niyang gihimo diha sa simbahan nga hangtod karon anaa uban sa Espiritu Santo. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong pamalandungan nga wala na tay angay pa kay nalingkawas na ta kagulan, no, wala na tay angay kagulan kay nalingkawas na ta sa sala. So ang ato na lang unsaon nato pagbag-o sa atong kinabuhi. Binabago niya ako araw-araw, binabago niya ako araw-araw, binabago niya ako araw-araw, binabago niya ako araw-araw. Ngayon, bukas at kailanman ang pag-ibig ay ang laging wakas. Love, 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 tayo'y mag-awitan. Love, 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 tayo'y magmahalan. Love, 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 tayo'y mag-awitan ngayon. So, binabago. Bag-o na to ang atong kinabuhi sa matag adlaw. So, kining COVID, usa kini ka ug dinha na to makita nga kining COVID adunay dako nga gihimo sa atong kinabuhi nga mao ang atong paglig-on sa atong pagtuo sa Dios ug pagbag-o sa atong kinabuhi. Nga mahimo unta kini nga mabag-o kita, nga mamahimo kitang tinuod nga Kristiyanos. Bisan tuod it's not easy to be a good Christian, pero sa panabang sa Dios walay dili mahimo. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong nakita ang si Moses ang napulo ka sugo ug naa usab sa New Testament ug bag-o kini ug gihimo kini ni Jesus Christ nga duha ka labing dakong sugo nga mao ang higugmaa ang Dios labaw sa nga tanan sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag ug sa tibuok nimong hunahuna. Ug higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. So kung makuha ni natong duha ang walo nga sa walo makuha usab nato. So mga kaigsuonan ko ni Kristo,
kining tanan makuha lang nato kung kita musandig ngadto sa Dios. Si Jesus ang lahat sa buhay kung kaya masaya. Si Jesus ang lahat sa buhay kung kaya masaya. Problema'y dumarating, ito'y kanyang lulutasin. So, si Jesus ang lahat sa buhay kung kaya masaya. So, masaya kay na banhaw na kita uban ni Kristo. So, maayong gabi ug daghan kay salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.